nagmugnag seminaryo, naghulma ug mga pariunon. Sa paningkamot na mahisama sa kasing-kasing ni Kristo, na nahigugma ug namatay alang sa kaayuhan ug kaluwasan nato. Busa, aduna ba kitay madasigong pagtuo? Andam ba kita sa mahigugmaong pagserbisyo? Kinabuhing dili ako, kinabuhing angay ihalad sa Ginoo, kinabuhing puno sa paglaom, ug kinabuhing puno sa pag-ampo.